Hello guys, welcome to my channel. Maayong hapon. This is Eric Hilot of Vigo City, Davao del Sur, Mindanao. Maayong hapon guys kung mahiligong ka og traditional hilot. First time nimo na nakita, tanawag yun para si mo ani masig makatabang tanawag yun og paminawa ha. Ang hapon sir. Ay hapon ga ya. Unsa man na may uwan? Kaning likan mi nagkuan nagpa ang medical namo ba sa kada tuig sa among kuan sa among company Para unsa man ang medical para sa mga kuan for good health diba. PPE namo pag physical kuan sa BCS mansalan. PCS. Okay magka. Oh, kaya kuan man yung kuan. Libre magka. Oh, libre. Maayo. Sige. So nakita na yun ni Kuya guys. Oh. No? Nakita na yun na sa follow na ko yung kuan. Salamat sa pagpalo. Na siya nga nakatabang sa tuwan. Kuan mo promote imong cancer, imong So page na nimo? Oh. Sige. Paki-support dahil sa akong page po na Kaugay Vlog o Ezekiel Kaugay sa personal o sa YouTube channel. Ezekiel Kaugay Vlog sa YouTube channel. Salamat. Yan. I-subscribe ninyo si i-follow pod, no? Murag nakakwarta na ni. Wala pa mga pagsugod. Murag ikaw siguro. Anay gina siya usahay mo rin. Murag buang buhanan. Ay nga butag buang usahay ba butag pagpaita. Murag sandalan, jamun sa na lang ba? So na lang content na. Kasi lang kay anak mo gana, mamana ang kuan. Hatamalinaw. Ana lang si unsa man atong ipamati nimo sir? Kuan kaning nagi ko kuan niya kanang mga na dating ba na binhod ni kuan na kuan pag-check up na po kuan na dito ko Ugat nimo eh. Kuan Unsa imong ipamati gid? binhod ni Binhod ang kanila nga side? kaniyang tunga lang kanang Binhod lang. binhod. So na kay magkuan gid ko agakon gid ko pag-atake gid ako. Tulog ko. Pag-atake unsa may na-result? Mo to ay kuan gid kanang stroke gid na stroke. Nag-stroke. Kalakaw ka to. Kuan maana na ko tingin nako. Musno lagi ko dali ra gyud na mayat lagi. Pero ka bulan ko wala ang trabaho. Kaluyan ko kada kuan pa hilot nga kuan anang sige di kuan ako kanang gabon kada gabi init. Gabon. Di ko ano mo, gihumol. Kanang pabukalan lang. Tapos? Mo na gina. Napo lang. Kaya kumusta man ang result? Okay. Kuan mo po. Tapos Kuan niya pibino. Pero nagpamasad. Nagpamasad ko kada kuan. Semana. Kanang humol, hampol, o basa ko nimo siya. Buinas na pero dili yun na siya advisable. Dili yun na siya sa kuha, dili yun kumukuha na na. Pero kung naswertihan ka man, dili pabukalan katong kuanon lang. Kanang initon lang ganis. Halubon. halob. Kung kanang dili pa, gipabukal nimong dahon. Say pabukalon kanang kuan. Katong pabukalan, simple init na to. Oh. Ihumol ba nimo yung kamot, ihumol ang tiil. Dili yun na siya pwede. Mo kadto naka mo di kuan to na ko gi naka-try ko try na ko nato ang pulain mo nung kayo mo sa. Ang nakaya sa mo, dili ang katong ko, dili katong hilot. Naghihilot ka. Buti nakaayo sa mga matandog lang siya. Dili nga kung kubul na siya. Kubul na siya. Buinas lang kung naaya, pero di yun na sa mga Ubol bito kay Ubol na siya, mabugat, magkaya na ko nung usab. Lahi yun na Kuan siya. ang mga ugat. Unsa ni trabaho mo sir? Grabe mo ugat mo, nagabasa ka gapon. Kanang sa Pag magtrabaho una na masa sa una kay pag eskwela na ko sa kaya kanang working student na ah, director sa Gusti ka Almoners Place pa. Almoners. Sa una. Ah. Almoners Place kay ang ko sa kama. Trabaho nya athlete pilid ko. Trabaho Yung magbasa. trabaho kuan na pud practice kada adlaw MW pa ko practice pero na may dula kada adlaw gid mi jogging duty na pud anak mi ka magbarbit kanang barbecue ni sa una na sa pag working na pud Nakaway Almoners. wala na Sikat man sa una. ito niya pag-assign na po na ako jazz na-assign ko dito kung na-assign sa jazz pag opening dito at to south bulan ini patanda ko sa pa sa nag-drive malikayan mga grabe ko pa Pas mo pusog ni mo. hindi Muro. ito anak ganing doktor gani nga May nakabalo ka sa kuha. palo man taga Di sa wala pa mapalo unsa man anong nakakuha ka sa kuha.
Ito na niagi lang ang pizza ko ang kuan. Niagi lang? Ma'am. Mga tanaw mo kog mga massage. Mm. Kuan nato. Ito niagi di palo ta ka mo tugig screenshot na ko tong imong address. Screenshot na ko diyan katong sa imong So, sa pa lang ipamati mo, sir? mo ni binhod. Kanina ko yaw. Binhod lang. Dili sakit, ana. Kani sakit ni siya. Ang mugahi bitaw kanina. Oh. Ikan mo ni dungan na kuan na siya. Pero karon, mga gyapon, binhod lang. Dili sa ngalay, puy-puy. So una kay ana lagi langaw ag local lagi. Mhm. Local kaning gagahi ni sa alam gahi. Pero karon ay kusog siya. Oh na makaana siya. Binhod na kani. Binhod na lang. Anto, okay ra. Okay. Sa pa lang ipamati. Ana Ana ra gyud. Asa kay balay no? sa barayo. Magsaysay. Puro mo din yung barayong, nanawag, barayong. Dos, magsaysay. Ebe ka pala istoryahan na di atong sige. Uy, silingan ng data. Sige, basig na kay shout out sir sa inyong silingan sa mga barayong magsaysay. Shout out din ako na akong kuan. Akong mga padinas akong asawa da. Mga asawa? Akong asawa da. Asawa. Mga kabalyero pamilya diyan. Uy, kabalyero. Naku, amigong kabalyero. Si Rier. Rier Kabalyero. Sa tanan dia mga kuano, mga idol, mga nag-follow, mga nag-support. So di ako karon kay Kuya Eric ha. Yun so paki-support sa iya o sa iyang pagtabang sa mga tao sa mga kabalatian. Basta magtuo lang kita. Tuo lang ito sa Ginoo. Tuo lang Ay nagtuo sa mga hilot. Tuo salig. Sa Ginoo oras sa Ginoo, Ginoo. no? Yan, pinahagi mo din sa Ginoo. Salamat. Patungan doon. Dito di mo no. Gagamiton ko na dito isaksak. Uy, Kusog man yung ma-charge. gagamiton ko na charger ba? Ayaw, gagamiton ko na charger. Kato may gamitan charger. Ato sa dim ko yung button. Ang tanaw, gumusupak. Uy! Naglag mo diya ba? Sige. Wala na lahin. Yung mga flowers dahil. Mga followers Kung din. saan yung cellphone? Ano sa yung na-content mo? Ano sa yung na-content mo? Mix lang sa akin. Pero wala kay focus. Wala lagi. So, rumble. Basketball ay. Karon kay basketball kay Friday basketball. Mga na yung ginakaw mo. Okay man ka. Pero Kompleto na ang 5. wala pa lagi. Wala. 3.9 pa ko. Pero sa mo ang 60,000. Wala pa. Wala pa. YouTube, okay ra? Okay ra. Monetize na ko sa YouTube. Very good. Tama yun. Wala lagi kuan talag sarap ko lagi maka-upload. Bago na ka na monetize o dugay na? Tuod na po. Pero wala pa kakaputo ng red o sobra na? Sa kanon sa $100. sa YouTube. Wala. Na ni baba kay wala na ko i-upload ni na si back to zero nga kung katong sa dollars na ko sa YouTube ni. Man, mo back to Zero zero point. eh. Basta wala kay kuan. Tan-aw na ko. Ano mo back to zero man? Yan na monetize na ka na advertise? Ay wala po ko ads. Tama. Na kuan ako kanang di kuan ako sa YouTube. Kanang unsa na ko. Maka monetize na pero wala kay ads. Wala pa na kuan. Ito na ang imong garments. Na approve na gyud ko sa YouTube. Panguwa Pero wala pa ads. Wala pa ads. Ang uban gamay na ikuan so kaya ito sa primero na una na ko ang kuan na sudlan og ads. Kailangan jud upload gid ka. Bisan sa isa ka semana ka isa. Sa Pwede YouTube. pinakahinay naman na. Kung tanaw na ko 0.8 na wala na back to zero na kung tanaw ng dashboard akong dollars. Pero naay ka pa ads. Wala na. Wala na. No, wala. Sige. So yan guys, shout out sa mga taga sa ganito. Barayong Magsaysay. Purok Dos, Davao del Sur. Ilo po sa mga taga Barayong Magsaysay. Nasa sa Driato ang tabangan ng maayo iyang ginapamotis klawasan. Siyempre, ilo pa na sa pagkampos. Ginoo. Tanan nga modul sa kuha, magpahilot, magpatambal on sa man. Nikamot nung nikamot ko nga mamaayo mo, kung sumay mo, ay kay natin ginapamotis klawasan. O siyempre sa
karon lang nakakita ni nga video, please subscribe my YouTube channel, Eric Hilot. And please follow my Facebook page, Eric Hilot ang traditional. Ayan. So taga Digo City ko guys. And magsugod ako Hilot. Shout out and God bless po sa lahat po ng mga OFW. So yan guys, mga Hilot ako karon. Please share this video po. Maraming salamat. Please po share this video. Video ni Kuya. Kanta ka kopyan. Sige. Ayaw na po. Pero agi sa messenger may kage. Mag-edit ka po dito. Paan lang na to kay 5 minutes naman ang sa kuan messenger. Kasilig mo na po. Kailan na po ito. Ito. Oh, kanto mo ito. Sige, sino pangalan? Sige. Ha? Sige na ubay. Pangalan lang. Sige. Isikil. Ay. Ano ba? Lipstick ni mo mang ba? Hindi. Pero wala ka nakapasag kung tuha kung gabi. Yan, ang saan na ito yung kwan, ma'am? Nagsay-say. Wala pa? Yan ako, mga hinag-ugma, kalit. Ang minaw. Ha? Ang minaw. Ato na dito, home service, may kusara 500. Wala, ikaw nagtubin. Yung surrender na kung kay gabihin na eh. Hindi na, masakitan isa. Ano mahadlok na. Pag kita sa isa, uy, yung di kayo. Oo. Ikaw nila. Okay, dali na ka nakatuod rin sir. Pagputanan din sa kwarto na. Tindahan. Ipagpita lang sa dito. Minimum na ito, wala. Nag-agit sa dito. Ito.
ito. Bagong kutsara. Ikaw sa dulaan eh. Naho man gid na. Mawala ba mo? Balik ko level 1. Sana. Mang! Hindi na nimo. Nangyabak? To. Sige, naman 24. Hindi ko. Hindi ko sila umak. Kaya kami mo daw. Ambil naman ko. Huwag mo sipot ilang suki. Salam. Ano ito, nabidyo na mo ganila, pagkabot. Pwede mo ito na masumpay. Hindi ko tatawag ko ito natin, tapos tabangan na.